Kitams ninyo mga kaigsunan nga si San Pablo ingon nga, I have become your father by bringing of good news to you. So nahimo nato siyang amahan si San Pablo ay tungod sa pagdala sa maayong balita. Nga si San Pablo usa ka pare. Una nga ang atong mga kaparian dili ingon nga amahan nato sa biological father kundi amahan nato sa pagdala sa maayong balita. O masulat sa Biblia, no? Biblical na siya, no? So inana mga kaigsunan og wa lang masabti pag-ayo og wa lang makasabot wa pun magtuon og exegesis of the Bible ining atong mga kaigsuonan nga mga protestante, mga SDA o uban pang mga sulpot nga mga sikta. Muna mga kaigsuonan nga wala sila makabalo kung unsay insay gibot ipasabot sa Biblia